So hello mga ka-idol, so naata diri sa Jinsan. So kaya attend tag seminar mga ka-idol. So murag mulingkod sa kumangita kog landong ani. Medyo init ang panahon. So pwede ta mulingkod ani diri. So udto pa man, ting paniudto. Barog-barog sa ta diri. Muni ang venue diri mga ka-idol, no? Venue 88 ni diri. Venue 88. So kung ani siya, Mabuhay Road or Dasira Avenue. So naglingkod ta diri pero medyo init man diha, lami lingkod daw. Pero medyo init mga ka-idol. Taud-taud magsugod na pud ang among seminar na pud. Bali paniudto lang ron taud-taud. Excuse me. Mao manig paniudtong uban wala pa paniudto. Na may uban manigrilyo, giunang sigrilyo sa gawas usa nag kaon. So diri lang sa ta. Labay ka init. So kuya tag porma mura tag moatin og hearing. Siyempre para dito mabihayin po sa mga kauban tong mga technician. Sa mga technician ni mga ka-idol ha, seminar. Seminar sa about sa air conditioning. No, Matrix ang brand. No, gitudloan tag mga maayong kabalo naman ta sa pag-install pero mas maayo nang maminaw ta sa unsay tama nga pag-install sa mga kinahanglan para ma-void ang para dili ma-void ang warranty. Once nga mali ang pag-install sa aircon, ma-void ang warranty. So mo nag-explain yan. Apoy mga raffle bugas 25 kilos. No, na raffle na yung mga aircon inana. So init kayo, kita ninyo oh. Labi ka init. So musulod taron pating lamiga sa sulod aircon. Tugnaw kayo. Siyempre, seminar para sa aircon, maulawan po ang magpa-seminar kung dili bugnaw ang venue. So, bugnaw kayo. So, nata dali. Taon mo sulod na ta kay magsugod na po siguro. So, nigawa sa ta kadali. Good luck and bye-bye.